Miduaw si Gobernador Gwen Garcia sa Barangay Luyang, Carmen aron motambong sa ilang kapistahan sa Senior Santo Niño. Sama sa Cebu City, ang lungsod sa Carmen nagsaulog usab og sinulog. Gani, mas una pa sila nga nagsaulog sa maong festival nga nagsugod kaniadtong 1974. Pila ka tuig una nagsugod ang Sinulog Festival sa Dakbayan sa Sugbo. Kung ang syudad sa Sugbo nagsaulog sa sinulog matag ikatulong Domingo sa Enero, ang Carmen nagsaulog matag ikaupat nga Domingo sa Enero. Karong tuiga, dili kayo bongga ang pagsaulog sa ilang sinulog. Apan human sa Santos nga misa dito sa Carmen, ila gihapon na kumbinser si Gobernador Garcia ug si Kongresista Duke Frasco nga mosayaw og sinulog. Sa iyang pagbalik sa lungsod sa Carmen, nakita ni Gobernador Gwen Garcia ang dako nga puwersa sa mga opisyales sa mga kabarangayan didto nga misuporta kaniya ug sa iyang mga tumong alang sa mga Carmenanon. Sa 21 ka mga barangay kapitan didto, usa lang kanila ang wala mulaban sa dapig ni Gobernador Garcia ug sa kasamtangang administrasyon sa Kapitolyo. Ang 20 ka mga kapitan nga nagsuporta, 18 ang misugat kaniya ato sa kapistahan sa Senior Santo Niño didto sa Barangay Luyang kaniadtong miaging Domingo, Enero 31. Ang duha wala makatunga-tungod sa ilang personal emergency. Human ginagurahan sa gobernador ang bagong barangay hall sa Barangay Luyang, diin gigastuhan kini sa congressional fund ni Kongresista Frasco, nakighinabi siya sa mga kapitan sa lungsod. Dinhi mihatag sila sa ilang dako nga suporta ug pasalamat sa water project nga gisugdan sa Kapitolyo didto. At least sa pila na katuig nga wa gyud tao. Luya bitaw katong hilak mga tao. Akas gyud dito sa Poblasyon. Poblasyon. Grabe na poblasyon. Nakahilak ko apin. Ang kalipay sa mga tao ba. Kabiyan nang sa Ginoo, di ba? Pakana ang gigutom, paimna ang iuhaw. Dako biya kayo na nga kuan ba. Nanay gripo sa iyang balay, nanay maka-shower na diretso. Sa mga umaabot nga pagduaw ni Gwen sa Carmen, nang hinaot ang mga Carmenanon nga mauna kini ang pag-abli sa Level 3 water system didto. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.